minibus nga dunay rotang Simala, Bonga, Cebu, mibangga sa poste. 5 ang naangol. Samtang itong Honda Civic nga gituhang gimaneho sa bayaw ni Lapu-Lapu City Mayor Paz Radasa, gidaro ang 2 ka tricycle ug 1 ka auto. Leslie Caminade Vistil, Sugin Limi. Gitabang kini 2 ka pasahero sa minibus nga nagbihayan og Simala, Cebu nga Cebu human mabangga sa poste mga pasado alas 6 kaganayang buntag. Gidala sa tambalanan silang Rolando Albano ug wala pa mailhing babay. Samtang nakaangkon og bunog mao silang Lito Cabornel ug Elmer Antuna. Nasayran nga padung ang maong minibus sa lungsod sa Cebu nga diyang milihay kinisaw sa kataksi. Pag-abot sa Maydan and Bacalso corner Salazar Street, gingong mi-break ang driver apan misarasay ang iyang gimaniho ug mibangga sa poste. Ganito nang vertex sa taxi. Tapi yung kusugan niya, pag-abot dire, yung kalita siya break niya, hintoyok, yung barog ang lubot sa sakyan, amrog niya aksig barog, hintoyok mo itong laigo na sa poste. Apan matod sa driver, hinayra ang iyang dagan. Udah break, akong breakan, masamot man. Wala na ako na. Kusog to di mo dagan kaya kusog. Ay, mga 5, 30 rago, di kita ka pakusog ani kay sudad ko na. Pero puno kay ka, overloaded ka. Patra ka mo ko masiro. Ni adtong Sabado sa kadlawon gidaro kining 2 ka tricycle sa may barangay Paho ug sa may barangay Poblacion sa itong nga Honda Civic. Gingong gipanagiya ang maong sakyanan sa bayaw ni Lapu-Lapu City Mayor Paz Radasa. Matod sa mga nakakita nga gipadagan ang maong sakyanan gamit ang yantas human mawani ang ligid niini. Nakitaan sa News 5 ang maong sakyanan sa Radasa Building. Pagawas amo day nagpaka man mo to nga nagkumusyon yung gamay direction driver itabang man kay medyo may gamay siya nga bunog ba. So nahibaw-an mo nga dili lang di ito diri gibanggaan niya daghan naman dai siya pangbanggaan ba. Nagdumili sa pagpa-interview kining lalaking nagputi apan miingon ning wa siya masayod kung si kinsa ang nagmaneho sa mong sakyanan. Mipasalig ning abagahon ang mga kadaot nga nahimo sa mong sakyanan. Nasuta sab nga gawas sa tricycle lakip ng gibanggaan kining auto nga puwa nga nagparking sa Maydan e Susmeña. Tumatap ako anak kong asawa abdi na sa putakan. Ila ko nung isigitan itong driver nga. Uy, anak, di mura, kita na na mga siya. Di gid niya ato bangon ang katong mga iyang dasmagan. Ama, pwede siya makuha na reckless imprudence nga pun resulting to damage sa property, physical injuries. Leslie Caminade Vistil, News 5. Gidagsa ang mga sementeryos sa mga biduaw silang minahal sa kinabuhi niadtong Sabado alang sa adlaw sa mga kalag. Batod sa kapulisan, di minos ang gidaganon sa mga tao kundi tandi sa adlaw sa mga santos natong Biyernes. Apil sa gidala sa sementeryo sa Dakbayan sa Sugbo ang Piso Mo Hospital Ko Fund Campaign. Giduaw sa pamilyang Pique ang lubong ni Ella Joy, ang batang gikidnap ug gipatay tulo ka tuig na ang milabay. Matud sa amahan niini nga wa gihapon mawagtang ang sakit nga ilang gibati ug naghinaot sila nga masilutan na gyud ang responsable sa kamatayon sa iyang anak. Nakadawat pero dili pagudhingpit ang mga nakadawat mi kay labi lang ang kaso ro nagsigi pa og kuan dagan. So siguro hingpit na mo dawat na ug nanagi justisya nga mahatag. Mibisita sab sa Carreta Cemetery ang mga sakop sa Red Cross ug Cebu City Disaster Risk Reduction and Management Council nga maoy nagsilbing rescuers sa mga pasaherong MV St. Thomas Aquinas aron managkot sa mass burial site sa wa pa mailhing biktima. Nanagkot sab sila kandila sa mga nicho sa mga pasahero sa nalunod nga MV Princess of the Stars niadtong 2008. Candlelighting na karon kay para mahinumduman nato ning mga victims nga wa pa ma-identify and then mga pangajian po nato kay wala sa inyong nakitaan wala may nagpangaji sila
Sa mataganghaan sa mga sementeryo, daghan gihapong mga butang ang nakumpiska sa mga otoridad, sama sa mga hinagiban, baraha ug bino. Dunay uban nga nagminaro kay gibalhin ang ilim nung makahubog sa laing sudlanan aron di mailhan apan wa gihapon ni nakalusot. Dunay mga bata nga busy kaayong nangiski sa mga kandila aron ibaligya. Apan dinhi sa Carrata Cemetery, gipang kumpiska ang ilang mga nakuhang kandila. Daghang nilikramo diri ma'am, parte aning managkutay diri sa interior kay mao pagdagkot nila nya nibalhin sila glayan sa nga lubong ilang gyapon parinti igbalik lawa na ilang mga kandila nya mao pay pagdagkot nakakita bitaw mga dagko pagayo. Duna sa gipwesto nga mga galon alang sa piso mo hospital ko nga gipamutang sa tanang samang Sidakbayan aron mapadayon ang kampanya pagpatukod sa bag-ong Cebu City Medical Center. Andrea Patenia, News 5. Kapin duha na ka semana human sa linog ug nahibalik na sabang klase. Apan hangtod karon wala pa man ang inspeksyon sa mga pampublikong tungaan sa lalawigan. Suma sa buhatan sa provincial engineer, dunay mga lungsod nga wala pa makasubmit sa ilang report. Gani nagplano pa ang Kapitolyo nga mamalit pa og tents aron mahimong temporary classrooms. Ryan Sorote, Sugid Libi. Duna pa'y 11 ka malungsod sa lalawigan sa Sugbo ang wa pa makatag silang report sa mga nangadaot nga public school buildings sa nahitabong linog. Sa miaging semana, nangayo ang Kapitolyo report sa matag Office of the Building Officials sa mga munisipyo ug dakbayan sa lalawigan. Ang report sa Obo ang himuong basihan sa Kapitolyo sa pag-prioritize sa ilang tagaan ug pagtagad. Matod sa datos sa Provincial Engineering Office nga dunay mga tungaan nga gideklarang luwas gamiton bisan sa nagpadayong aftershocks. Na sila safe for occupancy, nasa unsafe for occupancy. Na ay unsafe nila for repair, for immediate repair na siya. Na ay unsafe na i-declare nila for replacement sila. Paday nakig-align ang Kapitolyo sa Department of Education aron masabutan ang pagpaayos sa mga nangadaot nga matungaan. Matod sa Kapitolyo nga dunay pondo ang DepEd sa pagpaayos sa mga nangadaot. Aminado sab sila nga malangay pa ang pagpaayo o pagpatukod og bag-ong mga classrooms kung mag-agad sila sa uluhang buhatan sa DepEd. Kada mo kuan kay I don't know kung unsay kuan ni kuan gobernador pero matag siguro mi sa wa ko katuan. Initially ni daanan ningon siguro nga tabang ta sa repair no. Kanang pagtukod og bag-o, we also know nga ang DepEd dunay budget. Dako sad ang ilang budget pero nagplano karon ng Kapitolyo sa pagpalit og mga tents nga ilang ipang-apod-apod sa mga kalungsuran nga nagkuwang og classrooms aron mapadayon ang klase. Ryan Sorote, News 5. Usa ka inisyatibo gilusad kaganang buntag alang sa pagpatukod og bagong Cebu City Medical Center human nakaangkon og dakong kadaot sa linog ni adtong Oktubre 15 ang nahisgutang tambalanan. King Perez, Sugin Nimi. Ang CARE CCMC championing the advancement, restoration, and establishment of the Cebu City Medical Center. Adunay 23 ka mga organisasyon nga naglangkob niini. Tinguhan nila nga matabangan ang kagamhanan sa dakbayan sa Sugbo sa pagkapot sa gikinahanglang pondo pagpatukod sa tambalanan pinaagi sa mga fundraising activities. Nato sa CCMC is of Cebu City where every citizen regardless of poverty or financial difficulties benefits from excellent medical care. Dugang nila nga dili na angayang i-retrofit ang CCMC ug kun i-retrofit man gani kini, dili na kini gamiton isip ospital. Kun ibaligya sa bangluna og building, madugang kini sa pondo sa bagong CCMC. Di tingali hospital kay ang hospital number 1 bugat ang mga makina, bugat ang kuan, lisod na i-handle ang sa building ana. Matod sa mga conveners nga positibo ang pagdawat ni Mayor Michael Rama ug sa konseho sa dakbayan sa ilang plano. Nakiginabi ang grupo sa mga sakop sa SRP Management Office aron susihon ang posibilidad sa pagtukod sa bagong CCMC sa maong dapit. Hinuon dili pa nila mabutyag kung kano sa makabot ang target nga pondo. Maghimo sab silag feasibility study ug design sa ospital nga giingong mula na tug 3 ka buwan. This needs funding. We need at least 500,000 or $500,000 to do that study. King Perez, News 5.
Bisan pa sa mga kadaot nga hatod sa linog, magpadayon gihapon ang 23rd Cebu City Olympics. Buksan ang tournament ugma sa sports nga football ug swimming. Isunod usab ang mga uban nga mga duwa hangtod petsa 10. Kung dili mahuman ang tournament sa gikatakdang schedule, i-extend kini hangtod petsa 11. Gisigurado sa Cebu City Sports Commission ug sa DepEd nga luwas ang mga venue nga ilang gipili og gi-inspeksyon na kini sa mga city engineers. Wala gid nila gipospone ang Sports Fest kay nagtuo silang mas makatabang kini sa pagwagtang sa trauma nga nabati sa mga bata tungod sa linog. We will bring back the children, kani atong mga athletes nga, ato sang students to normal life. Pwede man good normal takas kayo na bakasyon, ka naglinog, na murag siging trauma-trauma, buwa sila kay bawag sa sunod. So, atong ibalik sa normal. Anyway, wag man kahit ma-devastated ang Cebu City.